Karon, hingpit na nga gitangtang ang mga puthaw nga gipabarog alang unta sa BRT station dinhi atubangan sa Cebu Capitol Building. Ang pangutana karon, unsay rason sa pagtangtang niini? Ibalhin ba sa laing dapit ang estasyon? Do na ba redesign? O hingpit na gyud nga tangtangon sa ruta sa BRT ang Capitol Station? Ma'am, excuse me. Dismayado ang mga Sugboanon nga atong nahinabi sa kadalanan sa dakbayan sa Sugbo mahitungod sa nahitabong pagtangtang sa mga steel structures alang unta sa CBRT Capitol Station. In my opinion, wa ko kasabot kung nganong nagtaod tapos karon gitangtang tapos natural taxpayers money gud ni. So daghan kaayo ang makuan ani kanang ka sa kwarta misba. Anong ina naman ang atong gobyerno? My office is just there. I think it will be good for us because the traffic will not be that problematic no once. Because I see that with that terminal, we will have a big problem here. So that is the advantage. The disadvantage is the loss of money on the part of the people. This is the problem with our politicians, not the problem with the contractor. Gani karong Miyerkules atong naabtan ang mga trabahante sa Hunan Road and Bridge Construction nga nangandam alang sa pagbuhos og semento sa dalan nga gibakbak kaniadto aron tukuran sa naasoy estasyon. Human ni preparasyon karon ma'am dapat man ni i-compact niya dapat triman mo puning kilid ani. Human ni siya karon ba maybe unyang gabi siguro ma'am buhusan ni siya. Gisuwayan sa MyTV Cebu sa pagpangayo ang habig sa CBRT Project Manager Engineer Norvin Imbong apan wala kini mitubag sa mga tawag ug text kaniya. Apan una nang gikumpirmar ni Cebu City Mayor Raymond Garcia nga dunay verbal request gikan kang Engineer Imbong nga tangtangon ang mga steel structure atubangan sa Kapitolyo. There was a verbal request na ay to follow nga letter coming from Engineer Imbong and the CBRT that ilang tangtangon no because nasa request ko no si Governor Gwen ipatangtang. Sa pagkakaroon ana agitambak sa padayong gi-construct nga CBRT Jones Station ang mga puthaw. Sa laing bahin, karong adlaw Nobyembre 13, sirad-an pag-usab ang track oval sa Cebu City Sports Center, human giingong 60% na niini ang gikonsiderar nga damaged. Sa atong pagbisita, maobserbahan nga mas ni grabe ug nagkadako gyud ang mga kadaot sa rubberized oval. There was a suggestion nga after sinulog pero para kanako it will be too long na not to wait after the sinulog February na sad and then bukit tang ingon nga nya una na sa ilain ang event after January ato na sang i-put hold kay gigamit na so ayon na they told us nga mahuman na nila mga 3 weeks but ako even if it takes longer for as long as ma-cure og tarong no I'm very much open. Dugang sa mayor nga gipanglantawan nga sa unang semana sa Desyembre mahuman ang pag-repair sa track oval. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.